Sa ngalan, sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Karong adlaw mao ang atong unang nobinaryo sa atong kapistahan sa atong segunda patron, ang Birhen sa Santos nga Rosario. Atong iampo ang tanan nga mga pamilya sa tibuok kalibutan nga magsunod unta sa mahal nga Birhen Maria, labi na gyud sa pagdebosyon pinaagi sa pagampo sa Santos nga Rosario. Sige ba mo Rosario? May mga tulo ka buok ni Sanong. Mao na roy nga wagtang sa kinabuhi sa katawhan ang pagpangadsi nining Santos nga Rosario nga mapuslanon ra bagyud unta kaayo ni. Mao na nga atong iampo nga padayon unta ang pagsabwag nining maong debosyon niya karon sa adlaw mao ang National or World's Teachers Day. Ato sang iampo ang mga maestro nga nagtudlo sa ato mga tunghaan pribado o publiko nga unta maliwat sila ni Mama Mary nga buutan niya limpyo ang kinabuhi, dili puno sa kahugawan sa sala. O ato sang iampo ang ato mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato, labi na ang sigig palit og slots nga unta hatagan sa sila sa Ginoo sa kabalaan sa ilang kinabuhi ug kalipay nga nagikan sa atong mahal nga inahan, Birhen Maria. Atong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalan kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Amahan, nagpakita ikaw sa imong gahom nga way katapusan diha sa imong pagkaluoy ug pagpasaylo. Padayuna ang paghupong kanamo sa imong mga hatag sa gugma ug tabangi kami pagkugi sa paglakat nganha sa kinabuhing tunhay nga imong gisaad ug sa pagdangat sa mga kalipay sa imong gingharian. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Mihiyas. Sa pag-abot sa ikapitong bulan, ang katawhan sa Israel didto na sa ilang tagsatagsa kalungsod. Sa unang adlaw ni anang bulana, nagkatigom silang tanan dito sa Jerusalem, sa plaza sulod sa ganghaan, nga ginganlag ganghaan sa tubig. Giingnan nila si Esdras, ang pare o batid sa balaod, sa pagdala sa basahon sa balaod, nga gihatag sa Ginoo ngadto sa Israel, pinaagi kang Moises. Busa gidala ni Esdras ang basahon at tubangan sa katawhan nga nagkatigom, mga lalaki, mga babayi, o mga kabataan nga may igo ng panabot. O gibasa niya kini diha sa ilang atubangan dito sa plaza og namati sila pag-ayo. Si Esdras nagbarog sa platapormang kahoy nga ilang gihimo alang niining katuyuan ug tupad kaniya nagtindog si Matatias, si Simaya,
si Anayas, si Orias, si Hilkias, si Masaiyas, diha sa iyang tuo, ug dapit sa iyang wala, diha si Padias, si Misael, si Milkias, si Hasom, si Hasbadana, si Zacarias, ug si Misulam. Giablihan ni Esdras ang basahon sa balaod at tubangan sa tanang tao, ug sa pag-abli niya niini, nanindog ang tanan. O gidayeg ni Esdras ang Ginoo, ang gamhanang Dios, ug ang katawhan mitubag. Amen, amen. Pinataas ang ilang mga kamot, o giduko nila ang ilang ulo, o gisimba nila ang Ginoo, uban sa dakong pagtahod. Mitabang pagpasabot sa katawhan bahin sa balaod, sila si Josue, si Bani, si Serebias, si Hamen, si Ako, si Sabitay, si Odias, si Masaiyas, si Kilita, si Asarias, si Josabed, si Hanan, si Falaya, sila mga Levita. Gihimo nila kini samtang ang mga tao nagpabilin sa ilang gibarugan. Mihatag silag binaba nga hubad sa balaod sa Dios o gipasabot kini aron ang mga tao makasabot niini. Nanghilak ang katawhan sa pagkabati nila sa balaod. Busa, si Nehemias nga maoy gobernador ug si Esdras ang pare ug batid sa balaod ug ang mga Levita nga nagtudlo sa mga tao miingon, balaan kining adlaw alang sa Ginoo nga atong Dios. Ayaw kamo kasubo ni maghilak. Unya miingon siya kanila, padayon sa inyong batasan, kan-an ninyo ang lamiang pagkaon, imna ninyo ang tamis nga bino, o padad-in ninyo diyutayng bahin, kadtong walay makaon, kay balaan kining adlaw alang sa Ginoo. Ayaw kamo kaguol, kay ang kalipay nga gikan sa Ginoo, maoy inyong kalig-on. Busa gipahilom sa mga Levita ang tanang tao. Sila miingon, hilom kamo kay balaan kining adlaw, ayaw kamo pagsubo. Ug ang tanang mga tao nangaon og nanginom, ug gibahinan nila ang walay pagkaon. Nagmaya sila, kay nasabot man nila ang mga pulong nga gisulti kanila. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang mga sugo sa Ginoo naghatag og kalipay sa kasing-kasing. Ang mga sugo sa Ginoo naghatag og kalipay sa kasing-kasing. Ang balaod sa Ginoo hingpit, nagalipay sa kalag. Ang kasuguan sa Ginoo kasaligan, naghatag og kinaadman sa tawo ngayano. Ang mga sugo sa Ginoo naghatag og kalipay sa kasing-kasing. Ang mga sugo sa Ginoo matarong, nagalipay sa kasing-kasing. Ang sugo sa Ginoo matinaw, naghatag og kahayag sa mata. Ang mga sugo sa Ginoo naghatag og kalipay
ang kahadlok sa Ginoo putli, nagalungtad sa kahangturan. Ang mga gimbutan sa Ginoo matuod, silang tanan matarong. Ang mga sugo sa Ginoo naghatag og kalipay sa kasing-kasing. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manawsaw kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaw ikaw, O Ginoo. Human niini gipili sa Ginoo ang laing kapituag duha ka lalaki. Gipadala sila sa tinagurha aron maguna kaniya ngadto sa tagsa-tagsa kalungsod ug dapit nga iyang adtuan. Miingon siya kanila, ang anihon daghan apan jutay ra ang mga ngani. Busa pag-ampo kamo sa tag-iya sa anihon aron magpadala siya dugang pang mamumuo nga muani niini. Lakaw kamo, nagpadala ako kaninyo nga sama sa mga nating karniro ngadto sa mga lubo. Ayaw pagdala og puntil ni sudlanan sa limos ni sandalyas. Ayaw kamo paghunong aron paghimamat kang bisan kinsa diha sa dalan. Bisan diing balaya kamo moabot, unahan ninyo pag-ingon ang panagdait mania niining balaya. Kung dito may nagpuyo nga mahigugmaon sa pakigdait, ibilin kaniya ang inyong yukbo sa pagkigdait. Kung wala, bakwia ang inyong yukbo sa pakigdait. Pabilin kamo ni adtong balaya ug kaon og inom sa ilang idalit kaninyo, kay ang mamumuo angay gayod nga suhulan. Ayaw pagbalhin-balhin gikan sa usa ka balay ngadto sa lain. Kon moadto kamo sa usa ka lungsod ug dawaton kamo nila, kaon sa idalit kaninyo, ayuha ang mga masakiton ni adtong lungsura ug sultihi ang mga tao didto nga hapit na moabot kanila ang gingharian sa Dios. Apan kun moadto kamo sa usa ka lungsod ug dili kamo nila dawaton didto, gula kamo ngadto sa kadalanan ug ingna ninyo ang mga tao, bisan ang abog sa inyong lungsod nga mitapot sa among mga tiil, among taktakon batok kaninyo. Apan timani nga hapit na maghari ang Dios kaninyo. Sultihan ko kamo nga sa adlaw sa paghukom ang Dios mas maluoy pa sa Sodoma kay niadtong lungsura. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Primerong gipadala ni Jesus ang iyang 12 ka apostoles. Ang misyon pagsangyaw sa maayong balita. Karon nagpadala na sad siya 72 tinagurha gihapon. So pila man tanan iyang gipadala? 84. Mao gihapon
isangyaw ang maayong balita. Karon kitang tanan nga mga Katoliko, mga binunyagan, iya kitang gipadala aron isangyaw ang maayong balita. Ngilingiyay mong tupad ing naunsay maayong balita diha. Ina. Unsa maning maayong balita? Ang maayong balita mao nga duna natay manluluwas. Luwas na ta, available na ang kaluwasan. Unya kay available naman ang kaluwasan, ang ato na lang himuon mao ang pagsubay sa dalan padulong sa kaluwasan. Ug ang giagian sa kaluwasan padung dinhi nato, ug mao sanay atong agianan padulong ngadto sa kaluwasan, mao ang mahal nga Birhen Maria. Na kining pagdebosyon sa mahal nga Birhen, labi na niining santos nga rosaryo, kining pagsigig pamalandong sa mga misteryo sa santos nga rosaryo matag adlaw, labi na gidihas panimalay, ang panimalay magsubay gina, ang kanang mga membros panimalay magsubay gina sa dalan sa kaluwasan. Igilingya imong tupad ing na nagsubay ang imong pamilya sa kaluwasan o kaimpasan. Kanang magsige na lagtanaw anang cellphone, siging paningkamot anang panginabuhi, pangwarta, panindot sa balay, siging pamalit anang mga gadgets, mga alahas, siging panindot anang mga naong, kana nagsubay na sa dalan sa impyerno. Nya mao ni ri atong challenge, magsangyaw kita sa maayong balita. Tudluan nato ang mga tao. Pero si Kristo niingon nga ang una gid ang puy-an para makasangyaw tas maayong balita, kay mao sa nay gipuy-an sa mahal nga Birhen Maria, mao gyud ang kakabos. Ano siya, ay mo pagdag pagkaon, ay mo pagdag puntil, ay mo pagda bisan unsa, ang kakabos. Magsigi gani tag paningkamot nga madato, di kita kasangyaw sa maayong balita. Kumusta man inyong kinabuhi ron? Nahigugma mo sa kakabos o sa kadato? Dili ingon nga kabos mo kay kuan man na, given man na, kanag yung nahigugma sa kakabos. Di ba na siya sayon, unsa man ning kabos? Una, way pagkaon. Sunod, way balay. Sunod, way kwarta. Sunod, way ikasulob. Mo nagisulti ni Kristo, panglakaw mo nga way kwarta, way watanan. Nga, ang kabos, mosalig sa iyang isig katao. Sige, lingay mong tupad. Ina nisalig ka nako. Oh, daghan kay natong di mosalig sa isig katao. Mao na ang atong balay kinural gyud kay galagot ka or nagduda ka sa imong isig katao. Atong balay na aginay lock kay naa lagi gyud tay kahadlok sa atong isig katao. Nganong wa naman ka mosalig sa imong isig katao? Kay naa naman kay daghang kwarta. Lagi kami dito sa unas kahugan, pulos mami mga pobre, amo mga balay. Anaan lag ka ng kahoy ka na bang? Ang pultahan ba para di mablis hangin? Anaan lag kahoy niya, lubagon to nimo, able na. Niya, mamiya, mis balay. Pero naanagan ay kwarta, naanay doorknob, laka na, magsige nag-check up. Ang yawi, nadahan ang yawi. Masama, nasirad-an itong likod. Sige, check up. Wa na'y pagsalig siyang isig katao. O mauna ang kadautan nato. Ang kabos mosalig na. Muna ingos Kristo, bisan asa mo dawaton, pabilin mo dito. Og di kay mo dawaton, itaktak ang abok sa inyong mga tiil. Og ingna sila, mas maluoy pa ang Ginoo sa Sodoma og sa Gomora, inigadlaw sa panghukom kay kaninyo.
Si Maria nahimong balaan, nahimong agianan sa kaluwasan tungod sa iyang kakabos, kahimtang o kasing-kasing. Nisalig siya sa iyang isig katao. Muna ang Ginoo sad misalig sad ni Maria. Gipakita sa Ginoo nga kini di ay kabos kasaligan sa Ginoo. Ang kabos kasaligan, ang mga dato kadudahan. Bitaw. Nagatuod ay mo kana mga dato di na peligro kayo. Awa, di ba sunod adlaw hingin la na kasi imong gipuy-an. Pero ang mga kabos sumpayan pa na imong balay. Mutapad na sad ba? Mutapad. Di jud ka hingin lang. Mutapad pero kanang dato tanawa dig sunod dimulis na kana. Di tinuod. Pero kanang mga dato nga kabos o kasing-kasing mauna sila mga kasaligan. So kabos gihapon. Kabos ba? Unsa man ang mga dato nga kabos? Daghag kwarta pero wa mahigugmas kwarta. Mas nahigugma sa simbahan. Mas nahigugmas iyang mga isig katao. Mao na ang kinabuhi nila ni kana San Fernando Earl Rey, sila si St. Francis of Assisi, mga inana ba nga dato man gini sila mga dato. King Louis of France, o mga Saint sana Queen Elizabeth of Hungary, ug uban pang mga dato kayo nga mga kabos o kasing-kasing. Siging panghatag. Muna kining namalit na tog slots, mga dato ni sila, pero kabos o kasing-kasing. Liwat ni silang Maria kasing-kasing. Muna manggihatagon kay ni sila. So congratulations sa mga namalit og slots. Kamong na ay kwarta niya, wa mo palit og slots, mga dato mo. Nga dato gyud. Kana bang dato nga peligro? Kaning mga dato nga namalit og slots, mao ni sila ang mga dato nga kabos. Pila na atong halin sa atong slots. Salamat sa mga dato nga kabos. No? Mga kwartahan nga manggihatagon dili mga dao. Ang atong halin sa atong holy pads or holiness, peace and divine salvation as of yesterday niabot na og 43,117 ka slots. Pakpakasan. Nindot ana. Kining atong special slot, Mother Mary's Enriching Graces or MEG, para sa ato ning kapistahan. O sana ba lang kasi siyam na lang kaadlaw, no? Maintang mahurot na ni 5,078 slots na ang atong halin, na apay 14,922 ka slots. Ato gyapong pakpakan ang namalit ni ini. Salamat kayo. Sa ato sang 30 slot challenge, na natay 378 ka 30 slot challenge. Kaning tag 3,000 worth of our slots. Nya sa ato sang DSAP, sa atong investment slots, na natay pledges nga niabot og 59 slots. So, pakpakasan. 81 ka slots pa ang available sa atong DSAP. Nya sa 59 slots na atong na dawat nga pledges, 27 slots na ang na-remit ngan hinato. Pakpak na sad sa ni-remit. Makapakpak kita tungod aning mga taong kabos. Si Jesus maoy tag-iyas tibuok kalibutan, apan ang iyang kasing-kasing kabos mo nang nagpakatao siya diha ni Maria ug naghalad sa iyang kaugalingon alang sa kaluwasan nato, ginamit ang iyang kakabos. Way balay, way kwarta, wa gani ka eskwela, ug wa na gani siya sinina sa dihang namatay siya, wa na siya sapot kay gilangkat na gikan niya, gilansang pagid siya sa cross. Hastang iyang dugo nahurot sag agas, hasta paganing tubig sa iyang lawas ug dugo gitiwas pag yung paagas, bisag patay na siya kay gidugsak, kabos na gyud kay siya. Pero tungod sa iyang kakabos, naluwas ta.
tungod sa iyang pagpasakit natagaan tagkalipay. Mo bitang moingon kita ni Maria, maghimaya ka Maria. Pasabot paglipay, pagmaya Maria, kay sa imong pagkakabos nga nahiusa ni Kristo, nahimo sad kang dako kaayo og kanini ang grasyang nadawat. Kini bitang atong kakabos dinhi, magsige lang tag baligyag slots, daghan baya tag nahimo, no? Dili dito daghang nahimo, daghan kayo mga kabusta nasa mga dato na to, pero kabus gyapon kasing-kasing, daghan kay tag nahimo nga makaingon ang mga tao, haya-haya ninyo oy. Di ba? Asa man day mo, San Vicente, Liloan, haya-haya gud ninyo. Nganuan, mga kabos man ta. Inigani din hala, kanindot sa inyong simbahan, haya-haya ninyo oy. Unsay hayahay? Nga porti na itong kabusa. Pero hayahay. Maunay ginaingon nga naay daghang kabos apan hamugaway na asay mga dato, pitos ang kinabuhi. Dagkog balay pero pitos ang kinabuhi. Bugat ba? Bugat. Kaya ngano, mga daw man. No? Basta daw nagay ka, bugat ginang kinabuhi. Pero kung manggihatagon ka, gaan. Muna kinisang ato dinhing channel sa YouTube, gaan sad kaayo ni nato, sige lang tag kaning atong YouTube channel ba nga ingon mi ninyo nga sige gyud mo suporta ani ha, sige gyud mo og view, sige mo og like, kay ngano man kay kining atong YouTube channel muhatag sa ni og monetization nya. Sa iyang monetization mupadangat ni siya og kagaan ngadto sa mga kabos, kay ato manggamiton ngadto sa mga nanginahanglan sa atong charitable fund. Nya sige na mo view sa atong YouTube channel kaning Padre Siano Ubod. Na uban ay wa gyud kay bawo kana ba atong YouTube channel ba? Atong ni aging Agosto 135,000 ang atong nadawat. Pila nakakabuktaw ang mo gaan-gaan og malipay ang kinabuhi niya ng 135,000 pesos, di ba? Mura mamog ka na bitang luya kaayo ba, mura namatay nga, wag yun mo ka-appreciate, mura wag yun mo kasuway nga nang hatag mo. Tagay rago ng inyong isikataog tag 1,000, tag 2,000, purting lipaya ana nya dinis ato mangayo og lungon, ang lungon tag 15,000 ang kuwang, tagaan na to og 5,000, lipay na kayo. Nay kuwangan og 100,000 sa ilang ospital, tagaan na to og 10,000, lipay na kay nas tanan di sa ginato mahurot og bayad ng tanan, pero naatay kahatag way katunol, lipay na kay na kamo wa gid mo tunol-tunol nya. Ang inyo ra gyud buhaton gaan ra gyud kaayo, sige ra tag view, sige like kada adlaw aning atong YouTube channel. Ay lang mo anang ubang channel nga dili gid ato mailhan man na kay ang ato kay nanaman na mga 170 ka subscribers, 170,000 ka subscribers nya. Padre Siano Ubod dili tong nailaingan naisumpay nyag nasa mo sunod aning Padre Siano Ubod, pero ang subscriber tan-aw nimo di man ni kaabot og 170, dili ni mao. Inanaragod kay daghan sang vloggers nganong anhi man gid sa ato, kay kita ra man say manghatag ngadto sa mga kabos ni anang atong ginagmayng tampo-tampo tibuok kalibutan. Kini siya mao ni ang misyon sa kaluwasan, mao ni ang paagis pagsangyaw sa maayong balita nga kitang tanan magsigi og panghatag ngadto sa simbahan, kay ang simbahan mao sa nimo distribute ngadto sa mga kabos, kay pinangga sa Ginoo ang mga kabos ug ang iyang mensahe, ang iyang ebanghelyo, maayong balita ngadto sa mga kabos. Manindog tang mga kabos atong himuon ang atong nobina. Mga igsuon,
ang atong maaghop uyamot nga inahan, ang Birhen Maria sa Santo Rosario, sa kanunay na nalipod, nag-agak, nagtudlo o nagbukbo kanato sa iyang mga anak sa dili maisip nga mga grasya, sa dihang ang kalibutan na puno na sa mangilad nga mga sala sa katawhan, mipahibalo o midasig siya kang Santo Domingo nga bulahan sa labing maayong tambal sa kalaglagan nga mao ang pag-ampo sa Santos Uyamot nga Rosario, ug tungod niini na bag-o ug nakalingkawas sa kadautan ang tibuok kalibutan, uban sa mapaubsanon ug masaligon nga kasing-kasing ato karong himuon kining santos nga nobina. Palihog mangluhod. Pagampo sa unang adlaw, maghimaya ka, anghel sa langitnon nga paraiso. Maghimaya ka, putli uyamot nga babay, kay gipuno ka sa Espiritu Santo sa mga kalipay, sa pagkatao sa anak sa Dios sa ulay mong sabakan. Maghimaya ka, masulubon uyamot nga inahan, tungod sa pasyon sa anak mo nga Dios. Maghimaya ka, maanyag uyamot nga rayna, nga nabanhaw ka sa kalayo sa imong gugma, sa mahimayaon nga pagkayab mo ngadto sa langit, lawas ug kalag. Pagpanampon mo sa anak sa Dios sa lalang sa Espiritu Santo, wala ka magkalisod sa pagdala mo kaniya sa ulay mong sabakan, ug walay kasakit sa pag-anak mo kaniya, ug nagpabilin gihapon ang imong pagkaulay. Maghimaya ka, mahigugmaon uyamot nga inahan, kay wala ka maduhig sa sala ug sa silot sa sala. Maghimaya ka Maria, nga kanunay among gidayeg, luwason mo kami sa mga kadaot, nga giduhig kanamo sa sala sa among unang ginikanan. Ilisan mo sa pasaylo ang silot, tungod sa among mga sala, ug hatagan mo kami sa walay katapusan nga kalipay sa langit. Amen. Sa hilom ato karong pangayoon sa Ginoo, ang atong mga panginahanglan pinaagi sa Birhen sa Santo Rosario. Palihog manindog. Sa matag pag-ampo ang inyong itubag, pinaagi sa pangaliya sa Birhen sa Santo Rosario, panalangini kami o Ginoo. Pinaagi sa pangaliya sa Birhen sa Santo Rosario, panalangini kami o Ginoo. Nga ang tanang mga matuuhon, makaamgo nga sila gitawag sa Dios, aron ipakaylap ang iyang gingharian sa kalinaw dinhi sa kalibutan, magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa pangaliya sa Birhen sa Santo Rosario, panalangini kami o Ginoo. Nga mas makaamgo kita sa atong bokasyon, sa pagpakaylap sa maayong balita sa kaluwasan, ngadto sa atong mga kasilinganan, magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa pangaliya sa Birhen sa Santo Rosario, panalangini kami o Ginoo. Nga ang mga mag-uuma nga nagtikad sa yuta, ug nagtrabaho diha sa uma, mapanalanginan og maayong panahon ug mabungahong ani, magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa pangaliya sa Birhen sa Santo Rosario, panalangini kami o Ginoo. Nga ang mga masakiton ug sila nga mibatig kalisdanan sa kinabuhi, masayod nga ang Dios nag-amuma kanila, pinaagi sa pagtagad nga gihatag sa ilang kabanayan, magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa pangaliya sa Birhen sa Santo Rosario, panalangini kami o Ginoo. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos, nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo.
pinaagi sa pangaliya sa Birhen sa Santo Rosario, panalangin kami o Ginoo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama og paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson og mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa pangaliya sa Birhen sa Santo Rosario, panalangin kami o Ginoo. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal og lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa pangaliya sa Birhen sa Santo Rosario, panalangin kami o Ginoo. Nga ang mga matuuhong mihalina nga naghago samtang dinhi pa sila niining kinabuhia, makaangkon sa ilang langit nung ganti, magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa pangaliya sa Birhen sa Santo Rosario, panalangin kami o Ginoo. Tanan, O Diyos, kinsang bugtong anak, pinaagi sa iyang kinabuhi, kamatayon o pagkabanhaw, nakakabot alang kanamo sa mga ganti sa kaluwasang tunhay. Itugot among ipangamuyo nga kami na nagpalandong sa mga misteryo sa Santos Uyamot na Rosario sa Bulahang Birhen Maria, makasunod unta sa ilang gipasabot o makakabot sa ilang gisaad, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, ug alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos simbahan. O Dios sa kaluoy, dawata ang among mga halad ug himua kini nga tuburan sa mga panalangin alang kanamo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Wala usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Ang ibayaw ato sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay o matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit,
ug nga magaday kami magpasidungog ug magsangyaw kanimo diha sa paghandom sa bulahang Maria kanunayng Birhen. Kay nanamkon siya sa imong bugtong anak pidaagi sa gahom sa Espiritu Santo ug sa way pagkahanaw sa himaya sa iyang pagkabirhen, mipahimugso alang sa kalibutan sa kahayag nga way pagkapalong nga mao si Jesucristo nga among Ginoo ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan mong mga anghel diha sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong way hunong nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santo, Santo, Santo sa Ginoo, Diyos sa kagahuman. Puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitaasan. Daigod ang nagaangin sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitaasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Jesucristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik ngani. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan.
Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan ani nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesus Kristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesus Kristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay buman ang ingharian, ang kahulugan himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyong tanan. Manausap kanimo. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete.
Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang o maayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita. O Ginoo, himuang nga kining misa diin among gisangyaw ang kamatayon ni Kristo, magdala unta kanamo sa kaluwasan o maghiusa namo tipon kaniya diha sa himaya sa langit. Kay siya man ang Ginoo nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ato karong himuon ang pag-ampo alang sa tanang mga magtutudlo or prayer for teachers. Mangluhod ta. Magdungan tang tanan. Giver of all wisdom and greatest of all teachers, look upon our teachers with love. Grant them the resolve to nurture our eager minds and to never give up on us who fall behind. Bless their hearts, for they rejoice when we succeed and encourage us when we fail. Endow them with gentle patience, for the path of learning is never easy. Kindle a spirit of passion in them. It is the flame that ignites the love of learning in us. Help them see the potential in each student. Their belief in us means much more than the grade we make. Instill in them a commitment to keep on learning. It shows us to not fear new knowledge and experiences. Inspire them to touch the future, the influence how big a dream we dream for ourselves. Bless our teachers who have come before, for their work endures to this day.
Let the light of your example shine upon all teachers to build up with their words, to love with their mind, to share with their heart. Amen. Our Lady of the Most Holy Rosary, pray for us. Saint Joseph, Pray for us. Saint Vincent Ferrer, Pray for us. manglingkod sa makadiyot, usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang gasa sa kalipay. Nya mahitabo ra ni kung mahimo gid tang agianan sa kaluwasan nga mao ang kinabuhi sa kakabos. So nalang ko'y basahon nga gamayng kaning explanation nga nung naghimo ta niining kapistahan sa Santo Rosario. Ang simbahan nagasaulog sa kapistahan sa Birhen sa Santo Rosario matag Oktubre 7. Nining maong adlaw gisaulog ang pagkapukan sa Ottoman Empire sa gubat sa Lepanto niadtong October 7, 1571 tungod sa pag-ampo sa Santos nga Rosario. Sa panahon ni Pope Pius V, ang gubat sa mga Kristiyanos batok sa mga Muslim Turks miolbo. Busa gianunsyo sa Papa ang pag-ampo sa tibuok Europa sa Santos nga Rosario sanglit gamay og jutay raman ang ilang armada or barkong igugubat kontra sa mga Muslim mga kaaway. Og kini nagmalampuson ang armada sa mga Kristiyanos gipanguluhan ni Don Juan sa Austria mipildi sa hingpit sa armada sa mga kaaway nilang mga Muslim. Gamito nato kanunay ang Santos nga Rosario sa pagbuntog sa atong kaaway nga mao ang yawa. Mao ni siya hinungdan nga nung nagsaulog ta Santos nga Rosario. So salamat kaayo sa ato mga kaigsuonan nga mipahimong malampuson ining ato karong Santos nga misa unang nobinaryo. Ang atong mga pilgrims Cofradia Group 1 ang niya ba karon ang atong Arcelo Memorial High School nga grade 7 students na ba kay representatives ug ang atong mga teachers anaagi teachers no ang atong singer si Brad Rene, atong salmista Sister Alice, atong lector lectors Sister Catalina ug si Sister Maria Celeste ug sa tanan nga mihimo sa formal offerings sa ato sa mga sakristans ug sa ato mga parish personnel ug ang atong bread and wine offerers si Mrs. Eleuteria Allen and family. Kanilang tanan masipang pakpak. Salamat kayo. Nya usbonako ang pagpahibalo nga sa atong holy pads para sa retreat sa mga pari. Ang atong mga slots niini doon na natay halin nga niabot na og 43,117 ka slots nya naapay 56,883 slots nga available hangtod pa ni sa November 7 ang deadline. Nya ang ato sang special slots nga Mother Mary's Enriching Graces or MEG para sa atong kapistahan ining segunda patron nga karon nagsugod na ta naanatay halin nga 5,078 gamay pagidin taon gatong halin no nya naapay 14,922 ka slots nga available ato ning suwayag hurot dayon kay next week mga Monday magsugod na tag-distribute sa mga katong mga bugas nga atong ihatag sa atong category D. So makapamalit na ang taon tagbugas ani. Niya nanasad tay 378 ka 30 slot challenge. Salamat kay ninyong tanan. Unya nanatay sa atong DSAP investment slot
nga tag 500,000 per slot sa atong 140 ka slots nga gibaligya na natay halin nga 59 slots unya 27 slots pa ang narimit nganhi nato. So niining tanang mga grasya, salamat sa Ginoo, salamat sa mahal nga birhen ug atong pakpakan ang mga tao nga himo niini. Salamat kay ninyong tanan. Nya padayon tang mamalit og slots ha, labi ni sa atong investment slots, sa atong special slots ug sa holy pads. Nya padayon sad mo suporta sa atong YouTube channel. Mo view lagon mo aning Padresiano Ubod nga channel unya like, share, unya subscribe. Pagbantay kita kanunay, magbantay ta kanunay sa mga scammers. Iampo lang sa nato nga magtinarong na sila sa ilang paningkamot. So kanang maggamit-gamit sa tungan, magsolicit pagyod, maghatag pagyod mga GCash or bank accounts nga dili ato, bantay na ninyo maayo. Monitora gyud ang atong gipahibalo dinhi kanunay panahon sa misa. Manindog na ta. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa uban sa mahal nga Birhen Maria. Padayono nato ang pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.